Mayong adlaw, mga binati ug minahal kong matalomnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, November 30, 2021. Nakauli ta, guys, tungod sa holiday niya, di higpit atong schedule niya. Nako diri, guys, nang hinlo ko sa Eco Rest House diri sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Eco Rest House kay nang hinlo. Okay. Karong Pasko, panahon sa pagpinasayloay sa mga kontra, panahon sa kuan, panahon sa gugma sa imuhang isigkatawo, panahon sa pagtihinatagay o pag-teamwork o panahon sa pagtinabangay kanatong matalomnon. Ako manghinaot nga malipayon ang iyong Pasko o bulahang pagdawat sa bagong tuig, pag ano po, sugod sa bagong tuig. Okay, magkahio sa ta kanunay alang sa kayuhan sa tanang taga Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Okay, once again, happy Merry Merry Christmas kanatong tanan o bulahang bagong tuig kanatong matalomnon. Kaumong i-tour sa Pasko sa Eco Rest House diri sa lungsod sa Matalom niya. Pinobre ra, guys, kay pobre ra man kita. Dinhi pod mao ning area pod, usa ka area nga ato ang pidingan. Diri ta magpakaon sa mga bata diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Kaumong i-tour guys sa Pasko sa Eco Rest House diri sa lungsod sa Matalom. Guys. Mao ni kuan. Balay nga gamay. Welcome to Eco Rest House. Diri sa lungsod sa Matalom. Mao ni, guys. Ang Pasko diri sa Eco Rest House. Gabi na ni, guys, unya mao nga di maklaro ba. Okay. Na, guys. Mao ni ang Eco Rest House diri sa lungsod sa Matalom. Ani, guys, ang Pasko diri sa Eco Rest House. Okay. Ani, guys. Mao ni ang bantay, guys, diri, si Senior Santo Niño. Okay na mao ni. Pistahan na to, guys, pohon. Ya, mao ni so guys, na silingpan. Welcome to Eco Rest House. Ang Pasko diri, guys. Okay. Mao ni, guys. Ang Eco Rest House diri sa lungsod sa Matalom. Na, guys. Simple ra siya ang kan, guys, kay kuan man lagi. Anong pobre, guys. Okay. Hindi, guys.